after the board sa weeks nga kana ganing anticipation, like the anticipation of waiting karon kay makaingon jud ko nga grabe jud kayo ang blessings ni Lord. Ari po ta ni Sir Byron. Sir Byron, now ikaw sir, nag-expect ba ka ni ini sir nga mutap usab ka? Hello sir, like the rest of wala gid ko na-expect. Although throughout review season kay I really did try to give it my all and nag-pray gid ko nga unta maka-place lang ko ba. Pero after sa board exam kay to go sa kay ko kay I'm usually the type manggod nga mag-ihap gid ko sa akong sure nga mistakes or sure nga correct answer. So wag na ko idea ba sa akong score to na time and feeling good na ko nga wala nga like listen na kayo siya isud sa ever nga kuan top. Pero thank God naka-reiterate ko, nakasulit ko all in His name and I'm very lucky. So, how about ikaw, Ma'am Mariel? Nag-expect ba ka ni ini, Ma'am, nga mutap usab ka, Ma'am? Same as nila, sir, nga wala jud ko gadahom until karon di ka pun ko katuo. And, pero, kuan gyud siya, gihope yun nako siya, nga unta, ihatag ni Lord nako. Pero, same sad nila nga, after sa board exam, mag-unsure na jud kay ko kay, sure sad kay ko sa ako ang mga sayop agtong nga time. So, karon kay, until karon dili gapon ko katuog yun nga, nakita yun ako akong name, nga nasud ko sa top 10, wala pa siya ni sink in gid hangtod karon. Oh, kabantay ko ba kamong upat medyo suod mong daan. Unsa man mo mga classmates mo daan or kauban mo review or kaila lang mo gikan sa Cebu Normal University? Ko answer. Sige. Kami dulo sir ni Byron ug Mariel kay classmate mi anya si Helena kay sa Pika section pero kaming upat kay same yung review center. So arit na kay same raman mo og review center no. Unsa may inyo karon nga mga kini karon matawag to study habit. Yun sa man ninyo kini karon una ang pagpasar dayon karon kay ni top naman mo. Unsa may mga sikreto sa mga top notcher sa Cebu Normal University? Arit ni una ni Ma'am Christina. Kuan sir, ang sekreto ra gyud for me lang sir kay dapat consistent ka. Bisag na mga days nga kay baw ka nga dili mo mag-give imong all, but as long as na kay mahatag on that day, okay na gyud na siya kay being consistent mo man gyud makakuan nga bisag asa ka padulungan kay nagyud kay maabot. So that's mo na ko ang murag secret kuno hay sir nga everyday basta bisag gamay lang na effort basta kuan ang mo study ko or unsa pa na ang kuan mag-review kog something basta nalagi gamay nga effort kay okay na siya. How about ikaw Ma'am Helena no? Unsa may mo ang study habit? Unsa may mga pamaagi usab nimo during review or during ba sa imo karon nga college days usab na? Ko answer no, I agree jud with Tina kanang na mag-way saying nagi live by kaning done is better than perfect ana ba. So balig bahalag gamay ra na nga akong natun-an, gamay ra na akong na-read sa kana nga adlaw or kana nga session, as long as na ako'y gi-effortan og kanang i-understand that day, then kana ganing mo come a long way na jud siya. Onya big help sa jud kaayo ang among teachers, among foundation from CNU as well as our review center, among kanang top class kaayo na mga reviewers dito kay para samot namong masabtan ang among concepts niya. Aside from that kay kanang I believe man sad good anang kanang practice makes better. Ano ba na? Practice instead of practice makes perfect, practice makes better. Kaya wala pa siya perfect. So mo na siya. Practice questions always like kanang bisag asab pa na nga source sa TikTok, sa Facebook, basta naalang ko'y ma-try o practice o answer. Kana sila kay nag-hone naman na sa akong test-taking strategies o test-taking skills. So, kana sad gamit sa kay nanako pag katong board exam. Aritan ni Sir Byron. Sir Byron, unsa may mo ang study habit? Din yun sa manimo no, pag-conquer ka ng mga time bitaw nga ma-burn out, di ganahan mo tuon or kapuyon or ma-stress. Samot na gyud kung doon na po yung mga problema no, gawas karon sa pag-review. Yun sa nimo pag surpass usab sir. Basically, for me, I treated every day as like a battle wherein I needed to convince myself na ma-worth it ang tanan po kun.
So, like, there is consistency, not only motivation. And personally put, like, sa ako, okay, I try to space out yun my study sessions, my rest days, para dili lang ako ma-burnout. However, I made sure though nga I can study at least bisag mga 1 hour at least per day, even during rest days. So, during my Sundays, sad kay, I spent time in reviewing kay, I knew sad nga, if I really wanted to top the board exam, this is what I should be doing. So, I just tried to act like a top-notcher, and therefore, na-manifest yun siya. And I guess, with technicalities with sa akong pag-study, kaya I relied more on active recall and practice questions. I focused more on how I arrived to the answer. Pag-rationalize na ako towards that certain answer. And I made sure that I know and I was able to learn from my mistakes. So arita ni Ma'am Mariel. Ma'am Mariel, unsa may imuang study habit at the same time, ma'am, unsa nimo pag-balance sa na nga isip kini karon batanon, doon natay mga personal life, doon natay kini karon family, unsa nimo pag-balance during sa imo karon nga review nga dili usab nimo mabiyaan ba karon imong pagtuon or imo karon nga personal nga kinabuhi usab? Ako sir kay ako jud try ako best nga all throughout the review season kay all throughout the review season kay ma-consistent gid ko, like at least sa usa ka adlaw kay makatuon ko og mga isa ka system or usa ka topic nga full on ma-review gid nako. And kanang sa pag-balance nako kay na during the review season na times nga na ako'y na-sacrifice nga mga family gatherings, nga mga tapok with family, with friends, nga gibalibaran ako kay ako jud put gid akong self nga kaning review nga time kas-ara ni mahappen. And dapat kas-ara jud siya mahitabo. So karon ako makabalibad kay arong puhon mo kuan ra siya, mabalik ra siya nako. So although na sacrifices, wala gapon ako kalimting nga kanang more rest. Ang para nako ang pinaka-importante gud sa pagtuon manggod para dili ka ma-burn out kay more rest gid ka. Like if ningon mo lawas nga murag dili sa ta magpalabig tuon karon kay murag dili na masud sa utok, ayaw i-beat up yourself nga dapat jud magtuon ingana mo pahuway jud ko magtanaw ko kay drama, mag TikTok ko ingana para ano ako ang stress. And even days before sa actual nga board exam, nag-karaoke pa mi sa ko friends para mapagawas ang stress. Ingon ana, like karaoke 1 hour, ingana wala na mo gi-deprive ang myself nga mupahuway pa nagsa. Pero if go to naon ako the past few months sa whole review season, ang days gid nga gatuon ko kay longer gid siya, and I try to be consistent gid as possible. And I'm very happy karon nga ni pay off ra jud siya ang tanan. So yes. Oo. So balik ta ni Ma'am Christina. Ma'am Christina, no, kumusta man sad ang support system, no? Panahon sa imong review, panahon sa imong pagtungha din. Unsa may mga pagsulay or mga struggles nga imo karong naagian, no, sa imo karon nga pagtungha or sa review or during sa exam ba kaha, ma'am? For me, sir, ang number one gud nako nga enemy pag review season kay ang burnout gud. Kay dili gud lalim nga give kasi imong all every day. Muna dako kay ko pasalamat sa akong parents, sir, kay every time ma-feel nako nga na-burnt out nako nya, mag-guilty ko ba nga mag-rest ko. Bisag kibaw ko nga kailangan ako mag-rest, pero kibaw sa ko kailangan ko magtuon. So mura ko ma 50-50 unya mag-rigor ako utok. So mga ingana mga oras, sir, kay mo call kadayon ko sa akong mga family, especially sa akong mama, sir. And then once maka-call ko niya, kay ara na ko niya tagan og support, ang ingnon gud sa kuha is ayaw gud kalimot mag-rest. And then sa ako ang papa, sir, kay ang pirmi niya ingon sa kuha kay in times nga ma-pressure na ko sa akong own kaugalingon nga mo ni na ako ma-achieve or ang mga giingon sa uban ma-pressure ko. Akong papa yung ingon kay
wala man ka nag-review para sa ilaha. So, nganong maminaw ka sa mga gistorya sa uban, ana. And balik-balik ko na ko siya sa akong utok, sir, nga, if I want it, ako ra gyud mo matter. Dili na silang uban na unsa namang ipang storya diha or whatever they expect from me. Kay ako ganahan ko mo do well, so I will do well. I will do my best. And mo to, sir, akong support system gid, ako family, and of course si God, sir. Kay everyday di gid ko makalimot na mo pray nga akong tagaan og strength to continue being consistent every day until sa boards, sir. And especially sa pag-answer na po sa boards. Sarata ni Ma'am Helena. Ma'am Helena, no, kumusta man pod ang imo karon nga support system nga nadawat during sa imong pagtungha sa imo karon nga examination dayon, kinsa man sa nga mga tawo ang nisuporta gyud og hugot usab sa imo ka? Grabe jud akong support system. Makaingon jud ko nga it's super important to have people who are rooting for you, especially when you're dealing with something as big gani as the board exams na hopefully kausar ra jud nimo matake anya kanang one take nimo kay kanang mag-strive pa jud ka nga ma-do nimo imong best. So personally nako, sir, kay priority na akong parents, akong family, may akong like biggest, strongest, loudest supporters jud. Like grabe kanang sa times nga di na ako makahuna-huna og kaon, si mama ni magdaog snacks nako ana kanang mag-review me nga maabtan og 8 o'clock sa gabi na or later, kay kanang si papa na mo hatod kuha nako ingana akong siblings, kay grabe kay sila ka supportive kanang times nga mukalit ra kog hila kay sila na so mo comfort nako kay naman days nga you can't be on top of your game always ba. Onya, mo shout out ang sa jud ko sa akong friends. Like grabe jud kay sila pagka kanang supportive throughout, especially throughout the review season. So kanang the times nga mo ingon mi nga break sa ta, mangaon sa ta, magkan lag sa ta ana, like kana nga moments, although lipay-lipay na siya, those are also super kanang helpful gani para mabalance ang stress o ang kanang relaxation o kanang rest. So kana like very very instrumental sad sila sa kaninga moment, kaninga achievement nako. And of course ang the one jud nga naghatag sa ko family, naghatag sa ko friends, si God. Siya jud akong gikuptan, especially karon throughout the waiting game before the results came out this morning. Si God man jud akong storyaan nga, Lord, maita ang results kay makapaproud nimo, maita makapaproud sa ko family. So si Lord jud ang koan ang overall nga support system nako, and I believe namong tanan throughout this journey. So sir, Byron sir, no, kumusta man usab no ang imo karon nga support system, sir, sa imo karon pagtunga og ingon man sa examination? Like the rest, ako ang support system good foremost is God. Every day throughout review season, especially before sa ako mga pre-test, before sa ako mga long tests, pre-boards, kaya mag-pray good ko. And then one of I like treated each exam as the final exam na good, and I prayed na hopefully I can answer well and that I can apply it po sa board exam. Yeah, next would probably be my late grandfather, and I think it was around a year ago man yun, and his death anniversary kay pag November 14, and it was around then last year when I decided yun nga I would try my best yun nga mang yun makapa-proud sa kong lolo. So I did my best nga makatop yun. And I think it was to his high guidance po ba nga nakatop agad ko. And next is my entire family, my mother, my grandmother, akong brother, my relatives, and others. Kay whenever I needed someone nga I can lean on na ba nga if ever kanang mga things po nga that I need, especially throughout review season, kay they're always there to catch me. And again, shout out lang po sa ako ang mga friends, both sa CNU during review. Mga na siyang ako mga what I'd like to call as internal friends, yung mga gyud ka nang involved yun ako throughout review season. Kung napugli ka ng mga friends external nga whenever I needed someone to talk to nga, if nila available mga internal friends, kay narasad sila, like they're always willing to lend an ear
And whenever kanang ma-stress ko sa review, kanang namgitay times nga ma-depressed ta, especially during exams, mga practice exams nga pag may kitag-scoring yan na it's very nice good nga nagyoy maminaw nimo, nagyoy there's someone to try to relate to you. So, muna siya ako ang main support systems throughout review. How about ikaw, Ma'am Mariel? Ako sir kay same with everyone. Number one gid si Lord. Like niya gid ko nagkuha gid og strength and guidance gid all throughout the review season. Like digid ko matuo nga dili na nga mabuhat ni nako tanan if dili tungod niya gid. And then sunod kay ang akong family, akong parents, si mama, si papa ug akong ate, like grabe gid kay sila kay support nako, grabe sila kay salig nako. Akong mga auntie ug uncle, akong lola, everyone, like sa mga days nga kanang mawadan jud ko pag-asa nga feel ko magdigid na ko kaya nga mutap nga na pero sila kay grabe gid sila, like tako siya sila kayog salig gid nako nga mutap jud ko miski ako kay feeling gid ako dili pero sila gid kay grabe gid sila kayog push nako gid, so thankful kay ko nila, like sila gid akong support system ever since. Then sunod kay ako ang friends, like thankful kay ko sa akong friends all throughout college, all throughout the review season, like dili gid na ako mabuhat tanan kung dili tungod nila, ilahang guidance, ang ilahang knowledge. I'm really grateful to be surrounded with very smart friends gid, and dako gid kay sila tabang nako nga ni-grow gid ko as a person nga silang akong kuyog. So I'm very happy karon nga na-achieve na mo mga dreams together karon nga RNs na gid me. So all throughout the review season, I'm very happy and blessed nga na ako'y people gid nga very very supportive and wala giundang o guide nako and pray para nako para karon nga board exam. Ingon nga magkabang kani ito mga nagkauban karon ato ani nga mga top notch gikan sa Cebu Normal University. Nasa tong Facebook Live kung gusto mong makakita sa ilang karon nga mga aniyag og ambungan usab nga mga panagway. So balik ta magkambo sa ato karon nga mga top notch usab arita ni Ma'am Christina. Kung ako masipyat no ang inyong examination kay during sa bagyong Tino unya dugay kaayo ni declare ang PRC nga i-cancel ang inyong examination, sakto ba? Sir, sorry, putol-putol ka sa akong end, sir. Sige. So Ma'am Christina no, kung ako masipyat ang inyong examination kay during sa bagyong Tino nya dugay ni declare nga i-postpone ang inyong karong examination sa PRC? Oo, yes sir. Mga gabi na gito sila nag-announce ato nga ang exam kay move to 2 days after sa original nga schedule, sir. So unsa to ka dako, ma'am, nakahatag ba to ga impact usab sa imuha nga kana bitaw andam na mo sa examination, andam na mo kay karong adlaw or ugma na gyud magsugod ang tanan ninyo nga tun-an ipagawa sa ninyo kaugma dayon dugay kayo ni sulti ang PRC gali ang uban nakaabot na gyud sa Cebu City gikan sa Cebu Province kay para lang gyud nga mo take sa examination dayon ikalit nag-ingon nga ma-postpone. Nakaapekto ba to, ma'am, sa inyo? For me, sir, since taga Mandawi man ko kay wala ako na effect atong sayo ko ni adto unya i-cancel ra di ay. So kato nga part, sir, kay wala ra jud ko na apektuhan, pero sa exam, sir, kay naghuwat mi sa announcement ato kay wala gyud for me, sir, kay ako wala jud ko'y kanang strength baron na mo take sa exam the next day gyud kay ang bagyo sa mo, sir, kay kusog kay hangin, and then ang uwan kay although di kay kusog kay akong kwarto, sir, kay nag-leak, although di kay siya grabe unya nagbaha sa mong front although contained ra siya in one area. So ako ang utok, sir, wala siya sa exam, naa siya sa safety sa akong family, sa among balay, and sa akong mga friends, sir, kay pag check up na ko sa akong mga friends, most of them, sir, kay especially dito dapit sa Butuanan River na ay mga houses nila na submerged yun fully sa water, ay uban ng mga relatives na injure nga kanang wala siya ko in my right mind, sir, to take the exam the next day mo nang even though it was late, very late na gyud in fact nga ni-announce ang PRC nga gi-move di ay ang
ay i-move nila ang exam. I was already thankful, sir, bisag 2 days lang ang agwat sa original sked and the new sked kay dili jud lalom ang mag-take og exam, sir, niya lain kayo ang panahon. And my classmates, sir, mga taga-Talamban, they were also affected. So yes, I'm happy nga gi-move at least 2 days sa PRC. So arita ma'am ni Ma'am Helena. Ma'am Helena, no, during ba sa katong nga time, no, nga naibagyong Tino, nabahaan ba usab mo, naapektuhan ba usab mo, dayon unsa man to, naka-epekto ba to sa imuha, sa imong preparation sa exam nga kini karong na-cancel or na-postpone? Big yes kay na sa ako, sir, kay kuan mo kun at that time kay kanang naghuwat mi sa announcement kung naa ba, kung kuan, so among mindset kay nasa tunga gani, like matulog na ba kay sayo pa ugma, or maghuwat pa ba sa announcement kay kuan niya. On top of that, kay kusog pa jud kay ang hangin unya mauto gi-announce jud na i-cancel, so kanang at least na put among mind at ease. Pero ang start pa dito sa among challenge jud ato kay ang among balay kanang wala man gud ni siya nabahaan sa una, pero katong kadlawon kay nasudlan siya tubig sa ubos. Although dili siya kanang pareha ka grabe sa uban, no, like thankful kay mi kanang na-save na mo among mga gamit kanang although lapok kay nagtinabangay ra sa mi limpyo, pero kana man gud it took time, it took kanang energy nga ibalik ang tanan sa how it was before ni saka ang tubig. Unya aside from that, nawad-an pa jud may kuryente, wala may tubig. So the 2 days na gi-extend sa PRC before gibalik ang exams kay wala may kuryente ato. So although as much as I want to study at night kay wala ko'y suga, unya dili sa ko pwede mo kanang gamit o kanang flashlight or sa akong cellphone ng dugay kay wala ko ika-charge. Nga na gani, so like there are these kanang challenges kanang before the examination. In fact, ang among kuryente nabalik na siya 2 hours before the board exam during November 6. So gabi kay siya na kanang kuan ba challenge sa nato na time. Pero I'm very thankful na kanang we were kept safe gihapon. Unya, like as Tina said, kanang it was a kindness extended to us by PRC nga gi-extend or gi-delay rather ang among examination para lang sa safety sa tanan nga examinees, para sa katong kailangan pa mo travel from other places around the Visayas and other areas in the Philippines. So kanang mauto akong experiencer. Ma'am, taga-asa di ka, ma'am? Taga Cebu City raw sab ka? Cebu City, sir, yes. Sige. Arita ni Sir Byron, no? Sir Byron, no, kumusta man, no, nga na-cancel ang inyong examination atong bagyong Tino? Napiktahan ba sa usab ka or nabahaan ba usab ka atong nga panahuna? Thankfully sa mo to, sir, kay wala na gimigibaan and kanang mahulog nga safe rami adto, pero nag-worry kung tama na to, like the night before exam kay I was worried ba, like doubtful ko whether madayon ba exam kay there were already kanang things nga na chance ma-delay if ever nga maabot ni siya signal number 4 nga na. So I tried staying up late sad kay para ma-anticipate na ko nga if cancel na siya, at least kabaw ko nga hindi na ako need to wake up earlier. Yeah, moto kay dili na mo siya makaya since very late man to siya nga gi-announce good around kadlaw na sad. So natulog na ko. Nag-expect ko, ngayon mata na ako kay mo take na ko sa exam. So, pag mata na ako kay kusugan big kay hangin, like, ma-feel ginaw, kanang, so like, from outside. Yeah. Pag-check na ako sa notification sa cancel gidi ay. Yeah. After a while, kay nag-burn out sad, and like Helena, kay nag-burn out sa mga for the next 2 days. For the next 2 days, and I think around a day after na siya ning balik. After sa board exam na mo. So, nag-research ko ato kung unsaon ako pag-apas og study nga wala may kuryente nga na. So, I improvised na lang. I went to find an available nga co-working space and thankfully naka-find na sad ko. So, I was able to study agyapon. Pero at night, kay mo na siyang lisod ka nang dili gini mo study at night. Pero I just convinced myself po nga it would be better nga if dili na ko mag-study at night kay
para makapawawan na sa long brain ba kay in the next 2 days I'll be taking that exam na good. So final na gyud siya nga ni November 6 and 7 mag-exam na mi. So I think thankful na sad ko nga na-extend siya, and thankful na sad ko sa opportunities nga na-present sa ko nga naka-study gyapon ko despite the limitations. Sorry ta ni Ma'am Mariel. Ma'am Mariel, kumusta man no? Na-cancel ang exam atong November 4 o sa may epektuhan ni sa imuha dayon na epektuhan ba usab ka sa bagyong Tino usab, ma'am? Sa amuang gistayhan sa kong ate, Sir Kay, wala ra siya na bahaan during sa bagyo. Naman mi sa city proper ga stay, then katong the night before sa board exam ko, supposedly November 4, kay kuha na gid ko adto. Anxious na gid ko adto para sa board exam para ugma unta kay hibaw ko nga bati jud ang panahon, mahadlok man gud ko unang alang bagyo nga kusog ug hangin gali, Sir Kay. Taga Bohol man ko, sir, then kanang pag-odat medyo kog na trauma to, sir, ba kusog kay hangin unya. Ang bagyong Tino ato nga time ang iyang hangin kay murag mutimo gali, so meron akong nakulbaan, pero wala pa man nag-announce ang PRC ato nga time, so ako gitry ako best nga okay, basin madayon matug ko ingana, pero wala jud ko nakatug, makadungog ko sa hangin sa gawas. And then if ever nadayon to ato nga night, murag mentally dili jud ko ready para adto gyud unta niya mo to nga katong pagka-announce sa PRC, pagkakadlawon naman siguro to sila ni announce nga ma-move, kay kapasalamat jud ko nga ma-move kay di ko ka-imagine jud if nadayon to ang tanan students mo biyahe na ay mga places nga nabaha, like dili lisod jud siya kayo, sir. Nya mo to nga although na delay siya for 2 days, pagkaugma pagbalita sa Tino nga ingat to ka grabe ang effect sa Tino sa Cebu, sa tanan nga nabahaan. Mako na anxious gihapon nga madayon siya even though na delay siya for pila ka days, kay nag-think ko sa mga people nga naapektuhan, sir, ba. Pero na-push gapon siya pag November 6 ato nga time, kay wala rami na apektuhan sa kuryente nga nawala sa among stayhan sa kuate, tubig nabalik ra siya, so naka-prepare ako ato para sa katong new date para sa PRC na board exam. So mo to ako experience during the bagyong Tino, sir.